Upat ka adlaw na lang mga kapuso, magbag-ong tuig na. Dining tungura atong pangumustahon ang nanginabuhi sa pagsaba-saba sa pagsugat sa bagong tuig. Gikan sa nagbinugtong firecracker zone sa Cebu City. Ato sa Iran, pinagi sa live report ni Nico Sereno. Nick, kumusta diyan, Nick? Yes lan, pipila ka adlaw sa di patong pagsugat sa bagong tuig. Nagmingaw pa kuno ang pagpamaligya og mga pabuto dinhi sa firecracker zone sa South Road Properties. Matod sa pipila ka mga manindahay nga atong nahinabi karong hapon. Apan malaumon gihapon sila lan nga sa musunod ang mga adlaw labi na nagkaduol na gyud ang petsa 31 mas mudaghan gyud ang mga muari muhapit dinhi og mamalit sa ilang mga produkto nga gibaligya. Doon na hinuonline mga matag karon og unya nga muhapit labi kini mga pauli sa South o mga muagi dinhi sa South Road, South Coastal Road nga muhapit dinhi og mamalit sab katong mga padong sa landain nga probinsya o mga kalungsuran dinhi sa Sugbo ingon man sa uban pa gyud nga mga lalawigan apan matod sa pipila ka mga manindahay di pa gid kayo ingon ana kadaghan ang mga namalit rong mga higayuna og nang hinaot sila nga mahurot-hurot na nilang tinda kon magkaduol na gyud ang petsa 31 sa atong pagsugat sa bag-ong tuig. Ang ato sang nabantayan dinhilan sa gawa sa pipila ka mga pabuto og mga pyrotechnics doon na sa mga kamay mga torotot nga gipang display gipang tinda usab dinhi sa pipila ka mga stall owners aron sab nga makahatag sa bug options sa mga tao kundi sila pabuto kundi baka mga pyrotechnics ilang paliton pwede sa mga torotot. Kauban nato karon usa sa mga naninda dinhi usa sa mga staff diri si Ma'am Janet. Maayong hapon, Ma'am. Kumusta na ang inyong pagpamaligya karon daghan na ba mga customers? Mingaw pa kayo. Mingaw pa? Mingaw pa. Wala pa kayo nang Wala pa kayo na malit. Unsa orasan man mo abli dinhi, Ma'am? Alas 8, alas 9 yan. Hangtod Alas 10 sa gabi. alas 10. Amo na bantayan usa na inyong stall diri sa ubay-ubay po gi-display nga mga torotot, Ma'am. Labi ng mga bata po no para nila. Kahit magtulotot. Tagpilaon man imong torotot, Ma'am. Tagpila. 50 na 100. 100. Oo. Kani, Ma'am, tagpilaon man eh. Kanis 60. 60. Aha. Kusog di siya tingog, Ma'am, no? Kusog. Aha. Magkadako ang torotot, magkakusog ang tingog. Kusog ang tingog. Magkakusog ang Kusog. tingog. Okay. Okay. Asa man tong torotot nga murag barko og tingog? Di ba do naman to, Ma'am? Kana ingon ani kadako. Oo. Kay duol man tas dagat, nam tas baybayon. Tagpilaon man ingon ani, Ma'am? 100. Mo ni tag 100. Oh. Oo. Kaantigo kayo si Ma'am. Basig doon na lang kay awhag sa mga tao. Pwede na mo bisita diri sa inyong stall. Oh, ari mo diri bisita Pag- palit camera, mo Ma'am. mga pabuto. Aha. Barato ra. Barato ra. May untag mahurot-hurot untag. Tag maurot yan mong tinda. Unsa may pinakahimalitan ron? Mga bingala. Bingala. Oh. Okay, ang uban pa kani mga Kuan yung mga fireworks. lapo-lapo ni siya, Ma'am. Opo ni siya, ma-first. O doon na po may uban nga Lapo. giangkat po. Naibulakan. Na ay Bulacan. Okay. Dagan kay salamat, Ma'am Janet. Thank you so much sa pag-grant og interview. Mo ni di sitwasyon din hilan samtang dunay mga pipila sab sa tumga kaigsunan nga moagi mo labay dinhi mo ani sa haduol nga establishmento or mag-jogging baka daghan sab ang moagi mutuyo gyud pag-ari aron makapalit sa mga pabuto mga pyrotechnics nga gipang display dinhi sa firecracker zone dinhi sa SRP. Mo kanang latest gikan dinhi balik sa Nimulan. Okay, daghang salamat, Nico Sereno.